Aniya na mga dagkong balita karong adlawa sa One Mindanao. 19 ka individual na rescue human natuwang ang usa ka bangka sa kadagatang sakop sa Davao City. Sa kung moingon karon si DOTR na suspend ang modernization tungod kay nahadlok sila nga mag-strike ang minority. What if kung kami ang majority mo strike? Transport Cooperative sa Region 10 dismayado sa atras-abante nga implementasyon sa POV Modernization Program. Daw gipaboran matud pa sa DOTR ang transport groups nga wala musunod sa programa. Kanhi Pangulong Rodrigo Duterte, buot na nga makauli aron magserbisyo sa mga Davaoenyo, sumala ni Vice President Sara Duterte. Supporters ni FPRRD sa nagkadeang nasud sa Europa misalmot sa peace rally sa The Hague sa the Netherlands.